Tay. Tay, nanako tay. Oh, nak. Kasayo gud nimo ni uli. Sayo day mo nang undang. Oo, tay, sayo man dyan magipaggawas tay kay kuwang mga materyales. Aw, mao ba nak? Na. Wa para ba ko kaluto na kay bagor sa kung naabot gikan sa garden nato. Pero sige lang, magluto ra ko. Ah, okay ra tay. Nang ako na bahalag luto dira. Pahuhay na lang. Kadali lang taya, ako lang sa ibutang ang kahoy. Ah, sige nak, salamat kayo. Tuod na lang. Tay? Tay! Tay, okay ra ka, tay? Tay, lingkod sa... Okay ra ka, tay? Okay ra siguro nak. Dala ra siguro nis ka kapoy kay ninguot ning ako ang dugan pero okay ra lagi ko ani. Awa, giingnan tay ka nga ako nalalihok ka ng mga bato nun dira. Malihok jud ka. Sao man sad good nak. Maikod na kay ko nimo kay napakas trabaho nya. Gabot ikapay mo asikaso mo na nga. Basta ko makatabang nimo nak. Ayaw lang lagi tay, ako na bahala na tay. Nang imo lang ba, pahuhay na lang ka. Naawa ka ron, sigurado ka nga okay ra ka? Okay ra lagi ko nak. Mawara ni ron taon na. Ayaw ka bala ka. Okay ra yung mga tatay, okay? Sige tay. Sige, pagluto na dito sa pagkaon na to. Sige Yung tay, mga sige ontaron. tay. Sige tay, relax lang dira. Murag di man ko katuo sa ibati ni tatay kay halos pirmi naman ko na siya makitaan nga lain ning lawas. Di mahimo ni adtuon ako si Gabriel akong paibawon para mada sa ospital ug mapa-check up. Kuya, main on kinabtan di ka. Uy, Dong, lalagay ka. Ano man? Nganim gini kuya kanang base sa kuning tatay ba. Oh, Ang pirmi mo nang mamatikdan sa tatay nga ma-action og kakuyap. mo ba? Kana man ko si tatay dong. Kung sa'y problema ni tatay, wala ko mahimo ana. Ako daghan kay kog bayron nun diri. Kung motor, kung bayranan sa kuryente. Usa pa sa pamilyado nako. Anong sige mo mag-arin ako? Wala ko'y pakialaman na. Kana si tatay, na ako'y wala yun na niya. Lungon siya na sa una. Hindi lang tungod niya. Kanas nanay, napa na ron. Nga na lang ba kasayo nimo kuya? Ha? Mas importante pa ang motor ug ang bayron nimo kaysa kang tatay? Ha? Basta pa kuya, anak ka. Dapat nasa kay obligasyon mo kang tatay. Kusturyahe yan ha. Manghod rati ka. Wa ko'y matabang ninyo. Wa ko'y matabang sa tong amahan. So karon, pauli na!